Mga igsoon maayong buntag, aduna kitay comment nga atong tagaan og pagpatinaw gikan ni Brad Alan Lumantaw o ni react siya sa atong comment mahitungod sa Eucharistia. Ang iyang gisulti niyon siya mao na lagi kay maghimo man gud mo og inyo gud bisan wala sugo sa Ginoo nga buhaton. Kung unsa ang nasulat sa Biblia mo'y among gisunod, dili kay magbuhat mo og inyong kaugalingon nga buhaton. God bless, ningon siya. Maigsoon, kung mahitungod sa Eucharistia, gisugog yun as Ginoo. No? Gisugog yun as Ginoo. Sa Lucas 22, 19:22, diha sa katapusang panihapon, ningon ang Ginoo, buhatan ninyo kini sa paghandom nako. Katong gibuhat niya, nga mo ang santos nga Eucharistia. Ang tinuod nga pagsimba mao ang Eucharistia. No? Mao kani gibuhat sa mga apostoles sa early church ang santos nga Eucharistia. Ang atong pangutana kining gibuhat ron sa ubang tinuohan sa ilang pagsimba. Mao ba nay gisugos Ginoo? Ang uban praise and worship, ang uban magkirig-kirig na diha, manghigda na didto. Mao ba nay gisugos Ginoo? Nagsugo ba ang Ginoo nga praise and worship o kana bang gitawag karon di man gyud tingali na worship kay ang tinuod nga worship kini mang santos nga Eucharistia. Mao na ang atong challenge sa atong mga dili katoliko nga mga igsuon. Unsa man di ay ang early church worship. Now, from the early church, unsa man ang ug magsimba sila. No, kana bang mag-drums, magbuto-buto, mag-alleluia, kanang hilak-hilak, mao ba na ilang gibuhat? Mo na atong pangutana. Pero ang kasaysayan nagtudlo nga kining santos nga misa, yes, dunay mga gitawag natog kanang modification, dunay kabaguhan sa paghimo tungod kay ni dako naman ang atong katilingban. Pero ang early Christian worship nga gihisgutan sa kasaysayan gikan pas Biblia, mao gyud ang santos nga Eucharistia. Kaya mo man gius Ginoo, buhatan niyo kini sa paghandom nako. Sa matag handom ninyo, sa matag kaon og inom ninyo nining lawas og dugo nga mao ang diha sa santos nga misa, iyong gihandom ang kamatayon sa atong Ginoo matud pa ni San Pablo. Ug sa buhat 2:42 nga 2:46 klaro that the early Christian worship is prayer, listening to the teachings of the apostles, and then the breaking of bread. Mao ni nga ang atong maigsuon nga moatake sa santos nga Eucharistia, ato silang pangutanon og pagbalik. Kanang ilang gihimo, dis man sila anang pamaagiha. Ang ilang pagsimba o pag-worship kunuhay. Dis man na. Kanang pormada silang kapilya, kanang maghimo silang kapilya, naa ba nas Biblia? Wala man nas Biblia. Wala magsugo si Kristo maghimo mo kapilya. No? Pero ang simbahan, doon naman siya ay otoridad. Managihimon niya. Pero kining ato maigsoon nga mayon, unsa ray na as Biblia, mo ilang tumanon, palpak sila kay nagbuhat sila bisag wala sa Biblia. So igsoon Alan Lumantaw, dili tinuod nga wa sugoa. Si Kristo gyud nagsugo mismo. Buhatan ninyo kini sa paghandom nako ang santos nga Eucharistia. So palpak ang ato igsoon nga misuway pagsupak nga kuno sila nagtuman pero sila di ay wala katuman sa sugo sa Ginoo. Buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. God bless kaninyong tanan.